Ma'am, pwede na kamo tanaw sa amin. Kunya, kumusta ma'am? Hala, tinuot ni Doc? Yes ma'am. Mauna na imong nauron. Ni bata kong naong, Doc. Yes ma'am. 40 years old bang ka? Karon, mura na kag 20 anyos. Doc, how ni mo, Doc, oy? Basi gusto ka mangutana sa mga tao ma'am. Pahulaon na to kung pila imong edad. Sige to, Doc. Ma'am, kita ka ng tao? Pwede ni mo na pangutanon. Sige daw, Doc. Sir, mayungod to. Ay, kung sa'yo ito, Dok? Naroon tayo ni pangutana akong pasyente sa imo ha. Ay, ma'am, kung sa'yo ito, ma'am? Sir, tanaw ni mo, pila kong edad? 24. Uy, 40 na good ko, sir. Ha? Kurinta na di ka, ma'am? Yes, sir. Retoke. Hala, di mailahan, ma'am ba? Hawda sa doktor, uy! O di ba ma'am, anak ko sa imo ha. Salig lagi. Salamat, Doc. Sige sir, mula ka sa amin. Sige, Dok. Grabe, hawda ato, uy. Ma'am, pangutan-an na oh. Hi, sir. Saya to dam. Sir, tanaw ni mo, pila kong edad? 24. 40 na ko, sir. Uy, Alam ma'am, dili man mailhan. Sige sir, salamat. O di ba, ingon ko sa imo ha. na bata na jugutan awon, Doc. Dalaga na kay ka ma'am. Punguta na pa ta sa lain, Doc. Tara. Sir, pwede mo matana? Unsay ato, ma'am? Tanaw ninyo, sir, pila kong edad? Ma'am, sorry ma'am, mga buta manggod me. Ay, dam. Mga buta man din eh. Ay, sayang. Sige boss. Di sabi. Ay dam, Unsa man, sir? maulaan na mo imong edad basta paguniton lang mi sa imong doghan. Kanya boss. Ang sure ba? Ay ka. Minaninyak ng style ba? Gusto man ka makabalo sa imong edad, ma'am? Pagunita mi be. Si plano ni mo dam. Sige na lang, Doc. Okay na, ma'am. Sige, sir. Wala pa, sir. Hala, kumot. Wala pa, Jude, sir. Ma'am, kabalo na mi sa imong edad. Pila man, sir. Be sa imong doghan, 40 no. Patay na tag-anan. Hala, naulaan lagi ninyo, sir. Alangan, naminaw raman mi ganiha. Ni bata akong naong, Doc. Yes ma'am. 40 years old bang ka? Karon, mura na kag 20 anyos. 40 na din, ha? Namia, oy. Doc, dili sila mga buta. Ay! Mga manyakes!